Ay, kumusta mo sa amigos, amigas? Mga mga amigos, amigas akong sudan. Tinapan niya mga amigos, amigas niya. Bahaw. Pero natay coke mga amigos, amigas pag bawa sa kuan ba? Baktokan ta. Lolo, nagunsa ka lo. Unsay mong gibuhat lo? Wala dong ko nagkuan ko, naglaba. Naglaba ko. Kabalong nagkaunta din Ingong kag nagunsa ko. Unsa ba dai naglaba. Ay, nagkaon di ay ka lo. Kapinoy na lagyod kayo nimo. No? Ayo sa bana diya kay nag-vlog ko din Sa mukan kay kaban. Nagmukbang ko din Ating paniud to la. Kamusta man mo mga amigos din Nakapaniud to na ba ang tanan? Lolo, unsa na imong sudan lo? Lain lagi nagkulor. Unsa man na lo? Kuandong koy, tobol. Tobol akong sudan, igit. Ingon ba ko tinapa ako sudan gimutang itlog. Taana pag usay sudan. Wala. Mangutana gani ta suko mandayon. Di magsig pang utana. Nag-vlog ko din Sabaan ka ba? Lo, binli ko anang sudan lo ha. Paborito ba na ko ng itlog tinapa nga gisahon lo. Nakaw dito ka lakaw pagdula sa dito. Pagdula sa dito aron di ko maglagot ron. Ayaw na pagdagot-lagot lo. Mahigh blood gani ka mo. Istit ko na imong buhok nga kulot. Mainom sa ta. Unsa man imong giinom lo, kape? Ingon ba ko gay na nga. Coke akong inom. Sa ba kape? Sa bagay, mura magtubig, mura magkulor og kape. Naday kape nga magbula-bula. Naalo kung dili ininit na tubig ang ibutang. Tubo ka sa kong vlog, di ba? Tuga, gawasa dito, gawasa. Gawasa. Wala na. Na-high blood ako ba? Undangon ako ni pag-vlog. High blood ako. Undangon na.